Ang Ginoo manaang kanimo. Manausap na. Ang Santos Ebanghelyo sumalat ni San Juan. Himayaan o Ginoo. Si Jesus nihat sa langit o nagampo. O karon mo na ko kanimo, din ako magdugay dinhi sa kalibutan. Apan magpabilin sila dinhi. Bala ang amahan, bantay sila diha sa gahom sa imong ngalan. Ang ngalan nga imong gihatag kanako. Aron sila mausa ingon na ikaw ug ako usa lamang. Samtang ako uban pa kanila, gibantayan ko sila pinagi sa gahom sa imong ngalan. Ang ngalan nga imong gihatag kanako. Gibantayan ko sila nga wala sa kanila nga mawala. Gawas niadtong tawo nga mawala kayo aron matuman ang kasulatan. O karon mo anhan ko kanimo, gisulti ko kining mga butanga dinhi sa kalibutan aron malipay sila pag-ayo duyog kanako. Gihatag ko kanila ang imong mensahe o ikasilagan sila sa kalibutan. Kay dili man sila iya sa kalibutan, ingon na ako dili iya sa kalibutan. Wala ko maghangyo kanimo, ako haon mo sila sa ikan sa kalibutan. Kung dili nga bantayan, mo hinuon sila batok sa gahom sa yawa. Ingon nga ako dili iya sa kalibutan, dili usab sila iya sa kalibutan. Himoa silang imo gayon pinagi sa kamatuoran, ang imong pulong kamatuoran. Gipadala ko sila sa kalibutan, ingon na sila imong gipadala nganhi sa kalibutan. O tungod kanila, gitugyan kong akong kaugalingon, anak kanimo, aron maimo usab sila. Ang Ebanghelyo sa Ginoo. Dahil mo ikaw, Kristo. Nag-ampo gyud siya na niyang mga tinunan magpabilin nga magkahiusa sa usag-usa. Nga bisan sa mga pagpanglutos, nga dili sila pagkatibulaag. Kay lagi doon naman gyud panglutos na mahitabo kung mutuman ta ug musubay sa pagtulunan sa Ginoo. Kay lagi ang pagtulunan sa Ginoo, pagtulunan sa kamatuoran kay igsunan. Ug daghan ang gusto nga ang bakak mo mabatig babaw. Gusto ang kadaghanan nga mupuyok sa kangit-ngit, dili sa kahayag. Mauna nga ang Ginoo nag-ampo gayon. Naunta ang iyang mga tinunan dili magpatibulaag, kundi magkahius sa diha sa pag-ilang samahan ug sa anak kayang gipadala. Ug muni makaigsunan ang pag-ampo sa Ginoo, ug mao sa kini ang pag-ampo alang kanato karong panahon nga dili usab kita magkatibulaag kun dili magkahiusa diha kang Kristo atong Ginoo nga nabanhaw og misakana sa langit. Manindog